Lakaw na po may mga bayot. Kuan siguro na matanom siguro na. Oh, kana apila dada. Di oy mo buhing alil bisag putol. Oh, nana may daghan anak dito sa ubos. Oh, nay daghan. Di, sige ra siya og kanang sige ra siya og kanang balin-balhin ba. Mahapit mi diri asa kanang sapa mga kayot-yot basin makakita mi og farm. Okay. Na may purol nagbulagta. Oy, kisa ba ning purol kahali? Nindot unta ni siya hinluan pa no? Baha. Oh, nindot. Uy, gituyo ni dinhi og palawom li. Kaning dinhi ba? Siguro sa iyahan ning kanang agos wala kating na arabay kanang kuan dangog ayo oh. Lumot. Oh, nindot siya li. Naamay ning kuan nga mga bato. Pwede dito alin pa picture. Nice good ang bukid oh. Nindot good ang bukid mga kayot-yot kay na mga sapa-sapa. Mga sapa-sapang gamay. May mga limaw-limaw. Ito yung falls nga to ate. Tagang asam talapita. O sa layo. Ay, talindot yung pugong lil. Nice kayo ni. Wa sila ane. Oo, nagya. Bilay palit yung mga pugong day. Ako raman yung pinangayo. Halaga. Pinangayo. Ang saman, tara nga tatas unahan. O, may friend dari ang mga kayot-yot. Oy, dito ras unahan. Mga lokdo-lokdo naman yung adiri ah. Kanimo ni lokdo-lokdo mga kayot-yot. Ayan, kana mo na lokdo-lokdo. Nindot man sana siya ika ng ano? Di eh. Uy, usa man ni mga baton eh. Uy, hala kinason. Kapuhan na. Murag kanang ku ano, sihi sa bukid. Uy, mga kayut-yut na sihi. Oh, kani siya sihi ni siya. Ambot kisay mukaon. Wa na may susu. Ay, di aday, uy. Wala na aday susu. Ay, kadaghan. Pure buyag. Susu sa bukid. Lami ba yan siya tunuan. Pero lain na siya o pulolil. Kanang bagong, kanang, uy, ingani mo, biyan di dana mo dito, gikan sa lundag. Nagdamas, mama. Para mga tao-tao. Sana kanibang bato nga ni namilit. Mukhang alman. Mo ni gidaing ani nga klase lil. Kay ang dinhi agud nga klase kanang dagko kaayo. Mo ni nagda si mama diri nya gisabod niya. Mong nanaghan pero di man mga ninduton nga mga anak. Gani. Mga to sa mi sa unahan mga kayut-yut. Grabe ka ikatahir sa mga kauban. Yan natahala ko itong mangga ba? Ay oo, mangga lil. Nanay daman kayo. Na basta, ambot lang. Ay, kuan oy, kanang ganing Indian. Indian gud nga ba ho? Oh, kayot-yot nindot kaayo mga. Uy, kanais kay lulok-lulok prebuyag. Kung bada pa lang na inga nakadaghan na. Kadon ko gyud na. La Jin unsa man na Jin? Unsa man na Jin? Kupres. Loy Ginoo ko kabugat ba na Jin? Uy na over naman na simon lawas ka bugat. Murag pila na ka kilo. Oh, kugihan kaayo to siya mga kayot. Uy. Grabe kaayo. Grabe yung bugata atulil. Ako ato kaigit yung ato. Ay oo, mo na yung mga fern. So karon na mga kayut-yut kay na amin nakita ng fern. Asang taagi ba dai? Di ka mga. Bisay! Uy, kuyawan ako. Uy, train sa bukid. Mo na sila bod, train sa bukid. Uy, makapasok man na, Lil. Di man na makapasok. Wala makapasok, uy. Kuyawan ako namin, kuhit ko sa akong tiil. Mapasok ka kung mapisa. Oh, nga na, day na. Luga, uy. Na, mukiyos na, uy. Basta kayo mo labtan.
Uy, Ginoo ko, kuyawan ako mga kayot-yot. Abi na ako kung sa itong hintuhil sa kontiil. 30 si bukid. Sure, eh. Ay, dagang kayo di halil. Ano siya? Kana ganing mautan, ganing lil. Pako. Uy, wala ito. Ako gusto. Basta kuro-kuro ang iyang kanang bang iyang murag maunang pakulin. Manoy. Uy, Renato. Si Gigi Banahaw. Tara, nag-lockdown na pa si Gigi Banahaw. Grabe mga kugihana. Ano yung mga kuan sa ay, taga Binabay. Ano yun? Mga electron. Tara na, usaoy kay ako pa nang ibugsok. Pwede nindot yung mga kamatito. Hoy, kasi mo palit ng fur na. Balik ya. Fur man ha. Barato lang. Kung mga rin ang bukid. Chalel. Okay, dali ra man na siya makuan ba ya? Diri ay daghan pud ay. Diri dapit lil. Kang lindot kay kaang lindot kaayon ni. Pero kinahanglan na siya sa bugnaw ra gid siya din. Ay, agaray na buang na. Suwad pa mo. Dami-dami na mga tuyot-tuyot. Nya saan naman imong pugong ron? Sudla na ni akong pugong. Ito na pud mis unahan mga kayot-tuyot. Atay kadako ba anang kabaw lil? Nanay dako kang kabaw nagatang sa mundaan oh. Ato na po ni kay manginom istabay. Uy, kay perting uhawag yun. Pila na kabukabaw lil? Sara? Magduha ang akong pananaw eh. Karo ko sa naman lang. Tsura eh. Oh, napanapon ni padawang bayot. Ay, kami. Hindi na bukas.
Ito lang kamot. Bata pa na ay murag kang yung prangko ng kabaw. Na ay bata pa. Mga kabaw mga kayo dito. Grabe mo nag-iingon nga ikaw makatongtong kag aw ang im ay ikaw lagong nakatongtong sa langaw sa ba ang langaw nakatongtong sa kabaw. Ano nag-iingon aga? Kuan man kalangaw ka man nakatongtong sa kabaw di na dato. Pagtsura. Di ba mo nay kasabihan lel? Nga kung ikaw pobre ka, mura ka sa langaw nakatongtong ka sa kabaw. Unsa man lel? Uy, hala, kanindot mga kayot-yot. Karon sa awit kana siyang kanang pagpangasog. O sana? Ay, uy, magdala ka na day. Nasad mi nakitaan mga kayot-yot ka nice lagi. Nindot na lil. Uy, fern. Kuan gyapon na siya kanang bilong sa fern gyapon na natanaw mga kayut-yut o kanindot. Uy, taga ipukulil. Kanina kami tanom ani lil kani siya. Nagtanom mi ana. Kay talag sa uno ba siya. Way ko ano? Way gamay. Uy, magdapo ko ni anak lil. Uy. Hai man ni dapita. Uy. Patay na ibot ang tanan mga bayot. Gan. Mo ni imong giinom ate kini inani lubi-lubi. Ay oo. Pero kuan man antibiotic mong gunalin. Kanang wa ko ning angay kay nagsakit ang akong o. Labad akong o. Isog kayo. O ayan mga kayot-yot kanindot. Naisura-suranan. Oo, nindot kayo o dahon. Nice with your dahon lil. Oy. Nao? Uy, wow na wow. Kanindot na lang pangasog bidaw. Patay. Na. Umod na sa lula. Sure, tungod sa fern. Paano, pang-umod-umod na lang. Hiragod bi. Hiragod to. Kato siya lil no. Oh, pangasog dara, pangasog. Pero di tayo ba pangasog lil? Pangasog sa. Naa? Wala kanindot lagi niya ata daw. Okay, nice kayo. Kari pudlil ka na ay way bata ana. Basta nga sa unahan kinay bata. Mura siya ug kana ganing pangkuan na Ay pangasog ay. Oo, daghan oh, ana oh. Top ay. Top pa baby. Ikaw pangasog ka. Naray ka na pangasog na. Ate mo anak man guys. Karon na wait a minute. Sabi anak. Hawa tanawasan. O kani mo lagi ni iyang Yan anak. dahon tungoy na mi anak. Hoy pink lagi. Na pink ang iyang kanang batan-on no. O bata ba? Uy, ka-nice. Uy, na, napaibog na po. Anak nga to as karsada mga kayut-yut. Sila ilaan. Naisuod na paday. Ano, napuno na naman si Lupin. Dako na gutagalin, anak Lil. Jay, dali ara pa ni mo ni balik din, oy. Kakin sama dito? Aw. Ay, ito sa mi padong na po mga kayot-kayot kay uhaw na gid kaayo. To dito manaw oy. Kuan to oy kanang tabkab. Tuwalil ay kato ba? Naning ba aning kuan sa ning katay. Oh, mao man ang imong nakitaan kanina. Uy dito. Lagi magsigil kagbalhin. Ay hapit na gyud mi sa kanang tabay mga kayot-yot uhaw na gyud kaayo. Huy asa may atong ikabo day. Ngita tag bagol. Ngita mig bagol uy. Ano naglatab na ang kanang kuan. Wa namang luy-uwan.
Na mga kayut-yut amon sapa nindot biya kaayo na napay kusog uwan. Oh, na green na kaayo siya dahil kilumutan na. Wala na idaghang kaayong mga kanang suso. Kaya buyag, itawag nga na nag-yellow man. Ang yellow ay hindi pa ang tubig. Ano bitaw nag-yellow bitaw lil? Ano sa kana? Tingali na og sa kuan dahon. Oh. Wow, wow, wow. Muni sapa, hinay na ang kuan sa sapa namo. Agas sa sapa sa tubig. Okay. Ang sapa sa bukid. Oh, naara ang kuan. Ang nga. Uy, tingay mataga ko ba yun? Buya, gano'n itong ama po dito ay gihimo, Lil. Kasi sila na yung naghimo ani, no? Oh, daragyan ang pinakamin. Muni amo ang kabanan kani adtong panahon. Nga jud mi magkabo sa panahon sa gagmay pa mi. Purya buyag in taon. Uy, nabuyag ni dinhi ikuan puno Lil kana siyang uwang. Itman. Nawa naman ay kuha naman siguro. Usan man? Paakan ka? Ituyo yun siya gihimulil, no? Buyag, hintahan pala buyag. Natural yun kaayo, ang tubig nga rin ang mga kayot-yot. Uy, asa may itong ikabo bayot? Asa man ta mo inom, diri sa ubos, din ha? Nara ay mo na siya'y kuan. Kanang silbi, gikapakatayan nga rin pa doon sa ubos. Uy, hinlo kayo na din ha, Alil. Ay, oh, ambot lang. Tanom siguro. Matanom siguro na pudlen. Ano siya no? Murag maura, hard ra. Di ba tagsara? Di man siguro katay. Buyag. Buyag, para buyag. Pwede siguro mangayo, eh. Ambot nga naman ang usar makabukdahon din yung turok. Hindi siguro. Oo. Hindi pwede ka na itanong. Tanong na usara mo. Hindi, wa man siya ka ng kuhan. Wa may gamot. Uy, anso may atong ikabo? Kana siguro, uy, niya kailain-lain namang ba-ana, Lin. Sure, uy. Nangita. Asa man? Pagwalil, kamu inom daw ta atong tilawan. Tilawan na mo mga kayot-yot kung sila may aning naas bukid yun. Kaya nakalimot naman ko kung sabay lamit. Uy, kaya kami at unang panahon. Panahon pa ni Mampor. Hugaw! Hugaw na silil? Aw. Sige, suway ta. Ikaw huga sa lil, bisag asa. Usa lang kabuk atong imnan, oy. Na, kuha na lang, ipik na lang na sila. Bongga. Asa sa mo inom? Diha diri. Murag diri ilim pure diri alil oy. Kanang ana isa siya lil. Aw ugasan sa gana karon sa lil hawit a minute ha. Ato sang kuanon kay kitang do. Ikaw nagkaos day. Ugasin na. Abi ko ay ko apil ba punot nila hindi mo naman yung video eh. Kausi ko gaway. Hindi palit. Ay, nag-ibig ay, uy, hinlunging lupot. Ang lupot niya ba? Ay, para hindi ka ng kaos niyo.
siko. Uy, prebuyag. Ako sa kalugdangon ulit. Uy, kape. Kapit na mga kayot yan. Gusto na liliginom. Na mga people, ako yung inom mo. Dali, inom. Yun kayo, lahi lang kayo ang night-chlorine, natural nga tubig. Hindi mo blasa mga bayot. Patilawang taran niya mo, kumungari mo. Siguro yung truck dari ang sa agli. Panuli sa dinag mga unsa-unsa diha oy. Panuli ka des nawa. Kuan kana siyang Crispin Basilio Saraka. Ihulahop daw kuno day. Otro. Taiwa na. Sige Lil. Sige katawa kay nindot na siya og na ito karna day. Sige ha. Sige daw. Ato ba nga re? Paano di anay nakatok na nakakita og ligid sa bukid. Sige. Ay, ikaw na yung toyok. Saliog daw ko no. Makapatay mo na. Labog na sa pa. Uy, mura ba na yung mabutangan o ka na suro, Lil? Uy, di na siya mabutang ag suro. Hindi ka tuloy mo sa sapa ba? Imong ilabay na siya niya mo. Kuan ba ang suro niya mo puyo. Kani wa hibaw ila ay daghang suro na din ha asa kuan. Mura, sumuta daw. Umot. Tana asa naman punta? Mga tanong pa rin sa unahan mga bayo. Hala, naibiyabas. Uy, dagko na ba si Halil? Bayabas sa bukid. Dagko. Puro hinog. Kalbangaan. Wala may noon. Tagay kong usa, duha ka buok. Aw. Wa kadto ning usa di na. Ambot. Pugi pa uy. Na mga kayot uy. Gahi good ah. Ano tayo biyabas? Naaman po kuan aha. Ahanga ang kuan ba? Aha. Ang pampe, ako nga po. May awda. Ito ba? Ay dapat. Mm-hmm. Wala lagi. Mga duwid mo dito ag kuam.
Masitas. Kung nabay mga masitas, ugwa gani masitas, motol na lang yung kuan. Motol na lang taog ka ng duwaw, na ay duwaw. O mangibot. Turmeric mga bayot. Basa abi. Ngaon sa mga kalkit. Biyabas, tubol po dyan niya. Gisi niya akong lubot niya. Sabi hilak ako sa una li. Kaong kag sa kanang kuan ani ba silopin sa una. Ja. Pagkalibang na ako, grabe daghanan dugo sa akong lubot. Sakit kayo mga kayut-yut. Tubol. Gadlak ang akong lubot. Nagadlak ang lubot. Uy, balik sa malawas. May daghang kaayong biyabas. Iwaw, grana lil. Kanya, patay, kuha ang tanan. Basta kay andam lang yung kita ani sabon sa lubot ani. Kaya murag daghan gid kaayo na mo makaong biyabas. Uy, hinog. Uy, kahinog, ana. Nara ay, Uy, mga nindot siya kay kanabang dili hinog kaayo lil. Nawa tay sudlanan. Kalo nila sudlanan nato. Uy, wala ba ko'y kanang bulsa. Ay. Hindi kang kayo mga kayo tutubo. Babig kaon sa magtubol ta ani. Tubo lagi. Nadaghan na kayong ako Pagpili pala napay daghan. Kaya ako Wa pa babaw laon maibog mapunta Nadi na mi kakuha mga kayot-yot kay wa na mi kasudlan. Ay na lang nito 4, 6. Unom ka buok. Magkuha pa ka ba, Aulel? Oo. Tapos ubos. Pag nagdatag sudlanan, ato nang ibaligya, pabayluan pag papel. Pabayluan tayo na magpapel. Kanya atong panahon, uy, kadako na, Lil. Bahala ko tayo bawon, busog ng taan mga kayot-yot, mao ni siya plaza dari sa bukid. Muni among bukid kan adtong panahon nga bata pa mi. Muni among plaza nga nimi dinhi magdagan-dagan, kami ni Flor de Les, si Aning, ug si Ilel bata pa ni si Ilel. Wa ni siya labot. Karon na naming natiguang na kami nganhin na mis plaza na pud. Balik mis plaza, balik mi pagkabata mga kayot-yot. Pwede magdagandagan ta din ha. Hawan guys Hindi pagbalibol. Bakil din pero wa siya dagang kain sagbot lil. Dagandagan sa lil. Lako kay lugar Kanya siyang buntot pikal man yung maging Nangahoy. Karon di ana po mi sa atbang. Ubos. Chalel? Kani. Ako ganahan ko din niya magpuyo lil. Kana peaceful kayo ba? Ang problema lang kay way kurente. Magsolar. Pwede po magsolar. hawan kayo Na mga kayot-yot nindot kayo og view nga ri sa bukid. Pwede ko mosoroy mo nga ri itor lang mo namo. Pero tagai pud mig snack. Kay di biya lalim og inigsigig saka sa bukid, di ba lil? Bisa lang naisupas. Kisay ganahan mo suroy. Pwede mo tuora na mo. Pagchoro ana ni tumbling naman. Anindot bitaw dari ako ana no. Mag-picnic ba dinhi mga ba no? Maak-ak gising imong karsones lil. Naman tayo daghan diri ang kabaw, wa man ron. Sige. Hala. Ginoo ko, di naman yung puli sa kabaw. Kabaw diri, di anay na ungo ni. Kamo ko din mo ingat ko no be. Hala, ning ungo siguro siguro. Picture sa tabi.
Mag-challenge mi mga kayot-yot magkanang palumbaay mi kinsay makauna og kamang. Okay. 1, awa palil. Kana sa. 1, 3, go. Nagkakaboy. Mga kayot-yot lalim may mga katok. Hi mga kayot-yot. Kuan magpaila pud ko sa kong kaugalingon mga kayot-yot kay murag dugay na mag-ayo sige lang ni og video niya sila nakahibaw na mo kinsay pangan. Ako wala man kahibaw kung kinsay pangan. Mga kayot-yot magtaod sa Christmas sa akong istorya. Uy mauwa mo istorya ko Christmas. Ko simot lang kayot. Parang nasa hawit ang oh, okay na. Hi day mga kayot-yot. Kana siyang wa pa mo makailan ako no. Sige lang ko ang video niya. Ako mga kauban nakailan mo pero sa ako di makaila. Ako di kay sipuan Analin Libores na si Sito. Muna ako ang Facebook account. Hala oy. Nasi Francos among loyo. Padong nami manguli mga kayot-yot kay murag pang kapoy nami og sige kamang-kamang. Uli lang imong da. Wala, uy. Hindi niya makalimtan ang friend. Uli na me. Sige. Ang toyo. Bye na lang. Aw, di pa sa mobile. Oy, kay mga to pa mi padong. Oy, anak na mi mobile og hapit na mi maabot sa mo ang mga kayot-yot. Lugsong na sad. Bakit may mga bato din sa mga hamis? Batong sa palin. Kita no kadugayan ani mga bayot kami mga kayot-yot tungod sa amuhang siging kayot-yot mabayot gid mi kadugayan ni ani magpalubot mi kadugayan mga bayot Yun. Kitarakan bang lahiw Ang kalwa, mga biyabas lil. Oh, mulatas sa pod mi sapa mga kayot-yot. Uy, napod gapoy dagang fern lil oh. Na ay. Pero ay. Yan pa mo. Lain na dek ayo sige istorya ning wa tay ka istorya no kameran do ka sige istorya nya mura pud bag na daghang kaayo na mong nasa tabangan ba mura mig katok tanaw ang aray pata oh naa mga kayot-yot mo ko ano pud nimo kadagang nangka. hay may nangka where is hala unsa ka nga nangka lil Ambo, big aka nang nangka. oh magdatag nangka ang isidling na nila lil. Oh, mo ko ano may sa kanang sapa. Ha, man sapa na mo mga kayot-yot mga dian. Ay laka. Oh, camera. Camera. Action. Masayaw na ba ang bata? Siya di ano. Di murag mo. Patay. Sangit na ang kamera ba yun? Gusto na, wala na. Kanina daghang kaayong kuan ba? Surot ba? Na kanina ba yun? Oh, may daghang surot ang sa sunod manabay may ngari ang mga kayot-yot kay para na may na lang makasuwa mi og surot. Ito ang isubak sa tungutan lil. Hinong po na kuan prituhon lil ang suro. Oh, pritohon nga isago sa utan. Ang uwang pod nindot kayo. Uy, nakatabok na gyud. Padung nami uli mga kayot-yot. Babo. Hala.
kaway-kaway dyan sa mga kayot-yot na mga viewers. Thank you sa inyong panood. Panonood. Sa Tagalog eh. That's what more. Sa inyong, ano sa Tagalog, Lil? Panonood sa inyong. Salamat sa inyong panonood sa aming mga videos. Oh, diba? Translator. Saon man yung mga bisdak man yung mga tawhanan eh. Lisod taan eh. Storya Tagalog. Thanks for watching mga kayot-yot. Don't forget to like, subscribe, and share. Bye!